warning system alang sa baha nga teknolohiya gikan sa nasud sa South Korea, formal nga gi-turn over sa duha ka mga local government units sa Cebu. Ani ang report. Kapasidaan gikan sa PAGASA sa posibleng pagbaha tungod sa pag-awas sa Tangon River. Ang maong alarma giingong moabot og madungog sud sa usa ka kilometro. Parte kini sa early warning system nga giinstolar sa mga strategic areas sa dakbayan sa Danao ug sa lungsod sa Argao. Ang teknolohiya sa South Korea gipunduhan sa National Disaster Management Research Institute o NDMI o gidunar nila ngadto sa mga LGUs. Pinaagi niini mapahimangnuan ang mga nagpuyo sa danger zones kung dautan gyud ang panahon. Subay sa maong proyekto, nagbutang og rain gauge, water level monitoring ug warning system sa kasapaan. Mamonitor ni sa taga DRR kay internet-based man ang iyang monitoring. Ang kahimtang sa sapa. Kaya mga sensors ibutang ni sa upstream adto sa downstream. So this early warning system mo serve ni siya as additional decision support tool. Kini ang ikatulo ug ikaupat nga LGU sa Cebu nga nahimong beneficiary sa maong system gikan sa South Korea human sa Dumanhog ug sa Toledo City. Reducing the damages from the public. So just a small early warning system can save a lot of people's life. So that's the main purpose. So we can keep some time for escaping from the flooding for the public. Subay niini, gihimusab ang training alang sa operation ug maintenance sa maong mga equipment nga gitambungan sa mga rescue personnel. Uban ni Marlon Melgazon, Nico Sereno, GMA Regional TV Live.